Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Bagong himugso nga baby boy, gibilin gawa sa gate sa usa ka compound sa Davao City. Posibleng inahan sa bata, nagbilin pa og sulat. Bagong himugso nga baby girl, napalgan sab sulod sa karton o gibilin sa gawa sa usa ka tindahan sa Pigkawayan, Cotabato. Lead counsel ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga si Attorney Nicholas Kaufman nagtuong illegal ang pagka-detain sa kanhi Pangulo. Chief PNP Romel Marbil, gidasig ang kapulisan sa Police Regional Office 10 nga magmatinud-anon taliwala sa init nga isyu sa politika sa nasod. Pag-asa, nagpasidaan sa mga Davaoenyo nga mangandam sa mas taas nga heat index sa mga musunod nga adlaw. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.